bag-o na pod nga pamahayag Radyo Mandong Yes. ni Attorney Castro, ang PCO-USEC ug ang tigpama ba sa Malacañang Press. Malacañang. Nga niingon na pod kang VP Sara nga dapat ikaw inay imong agnihon nga musupak sa gobyerno, Ang katawhan. dapat daw ang katawhan dapat daw musunod. Umutuman daw Radyo Mandong sa kining mga balaod or ginapatuman sa gobyerno. Pero asa ba nagsumikad katong iyahang giingon Radyo Mandong nga tungod to sa giluwatang pamahayag po daw ni Vice President Sara Duterte. Iniingon daw si Sara nga dahil may katungod ang mga Pinoy nga masuko sa gobyerno, gumikan aning mga nahitabo sa Pilipinas karon. Oh. Tinuod bitaw. Yan, ingon man si Castro Radyo Mandong, nag-question man siya sa Vice Presidente, nganong karon gyud ka nga mo hatag ana nga pamahayag, bisan daw kadtong sa mga panahon ni former President Rodrigo Duterte sa iyang amahan, daghan di po daw maayo nga panghitabo. Nganong karon gyud daw siya mamulong daw ana. Mao tong iyang ingon Radyo Mandong nga agnihon ang katawhan nga mutuman kaysa daw mo supak. Nagbuot man ni Castro ay. Oh, tiyan. Onya. Magbuot day ka ug kinanaaga maunay na bati ni Inday Sara Duterte nga sa iyang pabinaw karon daghan gyud ang nga suko nga baga Pilipino against ading administrasyon na. Magbuot ay pugkaw maunay kanana ang sentimento ni Inday Sara Duterte. Sentimento Ang trabaho ni mo Castro pahumutag maayo. Si President Bongbong Marcos mamanay rason nganong gisweldohan ka namo. Kami si Dairels, aga mo ang buwis mo'y gisweldo nimo. Paning kabot. Nga mugwapo ang dagway imahe ni President Bongbong Marcos sa katawhang Pilipinhon. Kay og kundi gani mugwapo ang dagway ni President Bongbong Marcos sa una-una sa baga Pilipino, layas diha kay sayang ang mo ang gisweldo nimo. Pero Radyo Mandong, tama mo tayong punto, no? Pero kasi yun, gitubag lang din yung pangutana sa mga media, be. Na Attorney Castro, ano yung ikasulti mo, ha? Ikasulti mo sa kining pamahayag ni Vice President Sara. Nga ingon ana. Nya ako, magagtanaw na ko, Radyo Mandong, ha, at kay Attorney Castro. Mingon ta nga, bitaw, may pag imuhang ingnon ang katawan nga suportahan na tong gobyerno kay gubot na kayo basta hindi ka tunay ang pasabot ka Jumandong di na niya maingon. Kay sa magsige pagsupat diha. Isulti na niya. Baga kasamang di lang siya maghilabot ni Inday Sara. Pagkatao nilang asa dapitang diferensya sa ilang panggobyerno. Kay kanang gisulti ni Inday Sara baw po na bagya kasama ang ihang nadawat gayangongo sa matag adto niya sa mga nagkadayang dapit nga siya makikatubag adto sa mga tao.